May utos sa inyong tanan mga igsuon o hinautunta nga kining atong pagtuon sa nining nga serye about spiritual wholeness na katabang sa ato nga magtan-aw kita sa atong kaugalingon nga kita giayo na sa Ginoo spiritually ang atong mga kasing-kasing atong relasyon sa Ginoo o makaapekto usab ni sa atong relasyon sa isig-kaingon. So niini nga udto atong tapuson kining atong serye nining last na to nga topic mao ni nga hindi kita magbaton og critical spirit hinuon magbaton kita og mapinasayloon nga kasing-kasing. So critical spirit versus forgiveness. Akong basahon ng Matthew City versikulo 1:5 pahimagno kini ni Ginoong Kristo nanungod sa pagkakritika or pagkakritiko kaning judgmental ang spirito. Matthew City 1:5. Ayaw ninyo hukmi ang uban aron dili usab kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios sama sa paghukom ninyo sa uban. Ang basihanan nga inyong gamiton sa paghukom sa uban mausab ang basihanan nga gamiton sa Dios kaninyo. Nganong tan-awon man ninyo pag-ayo ang gamay nga puling sa imong isig katawo apan wala nimo tagda ang imong puling nga sama kadako sa truso? Unsaon mo pag-ingon kaniya igsuon kuhaon ko ang imong puling kung diha sa imong mata may puling usab nga murag truso kadako? Tigpa karon ingnon kuhaa una ang imong puling nga murag truso kadako aron makakita ka pag-ayo sa imong pagkuha sa gamay nga puling sa imong isig katawo. Kining atong gibasa naigilarawan si Ginoong Kristo nanungod sa pagtudlo niya nga dili kita mahimong critical spirit o kining pagka-judgmental. Kini nga bahin sa kasulatan gitawag ni og exaggeration, hyperbole kung sa English pa. Adi ko kay balaw ning unsa ni binisaya karabang gipasobrahan ni Ginoong Kristo para gyud nga matagan og emphasis karabang matagaan matagan gyud og pagtamod nato ba kanang sobra ba kumingon ganito nga akong kinomo murag kadako og sama sa lubi di na tinuod gamay ang akong kinomo pero ako gi-exaggerate aron makaingon ang tao nga dako dagyo ko kinomo. So mao na ang literary nga or bahin sa kasulatan or bahin sa literature nga gitawag nato exaggeration, hyperbole. So ang example ni Ginoong Kristo dinhi nga makakita ka sa puling sa imong silingan nya di ka kita sa truso sa imong nasa imong tubangan. Imposible ganang di makakita. Pero maunay mahitabo kung kita critical og spirito. Di ta kakita sa dako nga truso sa atong tubangan kay makita nato ang gamay sa atong silingan, gamay nga puling sa iyang mata. Kaya nga naman, mura batang nabulagan sa ato kaugalingon nga makasaypanan kaya nakita nato ang kasaypanan sa uban o unsa may mga dautan sa uban nga tao. Maunay kalisod sa usa ka kasing-kasing critical. Dili po ni karma nga kung nga mura bitag katudlo nga kung unsay imong paghukom sa uban mo paghukom sa himuon nila sa imo. Kini nagatudlo ni sa ato nga kasalanan ang dako nga sala gyud ang pagka-judgmental o critical nga espiritu. Subot ingnon ni Ginoong Kristo nga dili gyud kita magbaton o critical spirit. So atong usisahon tong mga kasing-kasing dali ba kita makahukom sa uban? Unya di kita kakita sa ato kaugalingon nga kasaypanan. So naay diferensya. Dili sa atong mata kundi sa atong kasing-kasing natay critical spirit. Si Pablo nagapahimagno kanato sa Roma 2:1. Unya makaingon ka nga angay silang silutan sa Dios kay labihan kadautan ang ilang gibuhat apan ikaw nga nagaingon ni ana nagahukom usab sa imong kaugalingon kay gipakadautan mo sila apan mausab ang imong gibuhat. So nagahisgot si Pablo dinhi sa mga
kudiyo nga mga reliyoso nga nagabantay sa kasuguan sa Ten Commandments. Mahal lang sila hukom nga wa ninyo tumana ang pulong sa Ginoo, pero sila mismo man gyapon mo tuman. Dili sila nagatuman sa pulong sa Ginoo, pero musaway sila sa mga tao nga dili makatuman sa pulong sa Ginoo o sa kasuguan sa Dios. Sa Roma 14 versikulo 10, busa ayaw ninyo tamaya o hukmi inyong mga igsoon kang Kristo, kay kitang tanan mo atubang sa Dios ug siya ang muhukom kung ang atong gibuhat maayo o dautan. Muna gitaw nga judgment seat ni Kristo. Siya muhukom kanato nga mga Kristohanon o mga tumuluo. May gitaw nga judgment seat of Christ. So, dili kita magmahinukmanon or critical in spirit. Labi ni kita tumangigsoon kay kitang tanan matubang sa judgment seat of Christ. Si Pablo mismo naghatag og halimbawa sa iniining pamatasan o kinaugalian nga dili maghukom. Ingon niya sa 1 Corinto 4 versikulo 3, ang istorya dinhi nga naay mga uban nga mga igsuon nga mura naghukom sa iya or mura bagi-criticize siya. Unya mo ni iyang tubag. Ingon niya sa 1 Corinto 4:3 hangtod ni sa versikulo 5. Walay balik kanako unsa ang pag-ilan ninyo o nibisan kinsa kanako. Ako gani mismo dili makaingon nga ang akong pag-alagad sa Dios maayo o dili. Hinuon, limpyo ang akong konsensya. Apan wala ka na magkakahulugan nga wala na ako'y sala. Ang Ginoo lang gayud ang makaingon kung husto o dili ang akong gibuhat. Busa ayaw kamo paghukom sa dili pa moabot ang husto nga panahon. Hulatan ninyo ang pag-abot sa Ginoo. Mao kana ang panahon nga ipadayag niya ang mga sikrito o mga motibo sa kada usa. Unya makadawat og pagdayeg gikan sa Dios ang kada usa sumala sa iyang mga gibuhat. So may giingon pa nga kitang mga Kristohanon gabantay kita sa atong kinabuhi lamang nga doon na way kausaban atong kinabuhi gahapon o nag-improve na karon, doon na ba'y kausaban mayo? Dili kay magbantay kita sa uban nga mao na ni atong makita ang ilang kasaypanan nga wa kita kakita sa ato kasaypanan o panginahanglanon o unsa may kakulangan nato. So mao nay panglantaw nga parehang giingon ni Pablo dinhi nga wala ko maghukom sa dili bali nga inyo kung man kayo maghukom sa kong galingon. Di na ingnon nga hingpit ako. Kundi sa tubangan sa Ginoo, akong atiman gyud ang akong relasyon sa Ginoo. Kay maubot yung adlaw nga ang sikreto unsa man nato sa kasing way malalis. So kung naay mga butang ang tao karon nga di makita sa tao mismo, sa umaabot nga paghukom, makit-an gyud na kay mga sekreto nga di madayag sa hukmanan sa Dios. So mao ni kung giingon nga kita maghukom kita or magtan-aw kita sa atong kaugalingon nga kinabuhi kung ang atong kinabuhi may kausaban ba. Murabag kung kuan pa dili kita mobantay sa kinabuhi suban kundi atong bantayan nga murabag ato ikumpara ang atong kinabuhi sa una o karon, dili ang atong kinabuhi ikumpara sa uban. So mao na buting ni Pablo dinhi. Imbis nga magkumpara ko sa akong kinabuhi sa uban, kumparahon ko ang akong kinabuhi sa kagahapon o karon o doon na ba'y kausaban. So mao na ang eksakto nga pagtan-aw sa atong kinabuhi nga di kita mahimong kritikal sa atong espiritu. Si Santiago nagdugang ani nga pangununa sa Santiago 4 bersikulo 11 hangtod sa 12 kung basahon. Mga igsoon, ayaw kamo pagsulti og dautan batok sa usa-usa. Ang nagasulti og dautan batok sa igsoon ug nagahukom kaniya, nagasulti batok sa kasuguan ug nagahukom usab niini. Busa kung ikaw na ang nagahukom sa kasuguan, wala ka na magtuman ini kay ikaw naman ang nahimong maghuhukom. Apan ang Dios ang naghatag sa kasuguan.
Busa siya lang gayud ang maghuhukom. Siya lang gayud ang makaluwas o makasilot sa tao. Busa kinsa ka man nga mohukom sa imong isig ka tao. So strong or lig-on gyud kayo ang murabag klaro o at hagyod ang giingon ni Santiago dinhi nga kinsa ka man nga mohukom sa imong isig ka tao. Kanang judgmental in spirit. Pero naay pagmahimagno ini kay maumog na atong tendency mo na atong murabag na batasan na ikumpara nato ang atong kaugalingon sa uban. Pero baso sa kabata nga gingnan siya inahan nga dung sao na mo pagkapasara ning 70 maning imong score sa imo test. Ingon na yung bata nga, malipay yung ka na sa kuya 70 ma, kay ako ganing classmate, 40. So, murabag, ang iyang kaugalingon, gikumpara niya sa iyang classmate nga, wa mga nigya pong kapasa kay 30, abi niyang okay siya kasi tintang iya ikumpara sa 30. Pero ang passing kay 75, wa sige siya kapasa. Pero ang iyang pamatiyag, iyang pangunauna, iyang gibati nga, nindot na kong pamati kay mas taas kong score sa ako classmate nga 30 lang. So, ingon ana ang may tabo sa usa ka critical in spirit nga mayingon siya nga okay good ko kay di mo ko pareho ana niya. Pareha ba sa Parisiyo nga nag-ampo dito sa templo. Salamat Ginoo kay di ko pareha ini makasasala nga publikano. Nagahimo ko ana. Pero sa tubangan sa Dios, puro baya sila makasasala. Pero maayo lang itong publikano kay nagpadayag yun, nag-honest doon siya nga kaluyi ko Ginoo kay makasasala ko. Kinsa may gidungog sa Ginoo, kundi ang publikano. Kay ang usa ka critical nga espiritu, proud nga espiritu, hambog nga espiritu. Busa, ingon ni Kristo sa Juan 7:24, ayaw una kamo paghukom nga dautan ang gibuhat sa tao kung wala pa ninyo kini masusi. Susiha o na aron masayra ninyo ang tinuod. Juan 7:24. Pero kining timbang-timbang sa kay mahimo mo gyud desisyon kada adlaw. Pag mata na to sa buntag, mahimo na mo gyud desisyon unsa itong kaunon nga pamahaw, asa ta mo adto, unsa itong himuon, ga kuan na tana, ga desisyon na kita unsay kung sa ato panang pagpananaw naghukom na ka kung unsay maayong himuon nimo. So dili sayop ang paghukom. Ang sayop lang kining critical nga spirit. Di man mupili man gyud ta kung unsay atong himuon kada adlaw, di ba? Unsay kauno nato, unsay isud-an nato, unsay bay himo naa gyud tay pagpili. Sama man usab nga kung makakita kita sa unsay gibuhat sa tao, natay opinion. Pero lain ang maghatag ka og critical nga spirit kay gikan gyud kasing-kasing nga lain ang motibo. Kay may giingon po si Pablo sa 1 Corinto 5:1. Nahanungod kini sa mga Kristohanon sa Corinto nga wa sila mo exercise. Wa nila gihimo ang dapat nilang himuon nga ilang disiplinahon ng usa ka nakasala din sa sulod sa simbahan. Ako nang basahon sa 1 Corinto 5:1 hangtod sa bersikulo 4. May nabalitaan ako nga diha kaninyo adunay nakikilawas sa asawa sa iyang amahan. Kini mas ngilad pa kay sa gibuhat sa mga wala na kaila sa Dios. Kay wala man gani sila magbuhat nga ingon. Ubisan adunay nagahimo ni ana diha kaninyo, nagapasigarbo pagyapon kamo. Angay unta nga masubo kamo ug papahawaon ninyo sa inyong grupo ang lalaking nga nabuhat ni ana. Bisan wala ako nagkig-uban diha kaninyo, apan anaa ako man kaninyo sa espiritu. O pinaagi sa gahom nga gibuhat kanako sa akong Ginoong Hesus. Gihukman ko na ang nagbuhat ni ana nga sala.
Busa sa inyong panagtigom, isipan ninyo nga na ako uban kaninyo sa Espiritu ug sa gahom nga gihatag kanato sa atong Ginoong Hesus. Si Pablo, ingon sa gihukman ko na siya kay nakasala na siya. So, sa amin niya ito na pag-reconcile nga di na maghukom. Pero si Pablo ingon nga gihukman ko na siya. So, muna akong ingon sa inyo nga ang paghukom sumala sa pulong sa Ginoo o unsa ang kabubuton sa Dios. Dili man ni judgmental ang espiritu ni Pablo. Kay naay basihan nga kini siya di na angay nga mapakigbahin sa pamilya o sa simbahan sa Corinto. Kay siya mismo dako ang iyang sala kay iyang napakigilawas siya sa asawa sa iyang amahan. Ang sitwasyon na ni ang iyang amahan siguro naminyo og kaduha unya pagkigilawas siya sa kadong asawa sa iyang amahan. Unya nahibalaan ni sa mga tao sa sulod sa simbahan, murag kapasigarbo pa sila. Ilang gitolerate. Pero yun ni Pablo, bisag wala ko ninyo din na ako sa espiritu, ako na ni siyang gihukman. So si Pablo nagingon nga di kita maghukom, pero nganong gahukuman siya? Di na ang paghukom sa ako nagiingon, di na sayop sa in itself. Ang judgmental spirit ang sayop. Ang critical na spirit. Kay kinahanglan kita nga mo ipatigbabaw na to ang kamatuuran o unsay sakto sa tubangan sa Ginoo. Pero dili kinahanglan nga kita maingon nga critical kitag spirit nga mas labaw kita sa uban. Para sa mga Parisiyo nga gatanaw sa publikano, gatanaw sa uban nga kamo makasasala, kami mga balaan. Dili ingon ana. Mao ni ang espiritu nga dili nakahimaya sa Ginoo. Kaya ang paghukom iyan ang gid sa Dios. So kung gikan kini sa pulong sa Dios unya atong gitamod nga mao ni ang kamatuuran, panindigan nato na o tumano na to ang pulong sa Ginoo. So sa bagay nga kung tumano na to ang pulong sa Ginoo, kana nga pag sunod na to sa pulong sa Ginoo, nagahukom ka na sa tao nga magsasala. Dili sa atong gogalingon nga motibo nga gusto na to dauton ng tao, kundi gituman na to ang kabubuton sa Dios. Nga mao ni problema sa Corinto kay wa nila gituman ang pulong sa Dios. So nganong ingon anyo mga may tabo sa usa ka tawo o mapiktuhan ko ang gustuhanon tungod kay kung naay tawo nga nakasala ka nato, naturalmente nga masakitan kita. Moabot nga masuko kita, unya mahimo kitang magdumot. Kanang gitawag nga bitterness, doon na kita kaligut-gut sa ato kasing-kasing. Nya tungod sa may kaligut-gut, nahimo na kitang critical sa espiritu. Mao na ang resulta. So kung doon na kita'y mga kaligut-gut, naihinungdan na kaya naitaw nga nakasilo na nato, nakahimog sala nato na wa kita makatuon og pagpasaylo. Atong gitamod o giluom o nahimo kini nga kaligut-gut bitterness ato kasing-kasing. So gitudlo sa Ginoo kanato nga kung adunay tawo nga makasala kanato, kinahanglan pasayloon nato. Bisan sa iyang gitudlo nga pag-ampo sa Mateo, idawag nato nga pag-ampo nga mahanamo. Basahon ko ang bersikulo 12 hangtod sa 15 kay bahin ka na sa ama namo nga pag-ampo gitudlo ni Ginoong Jesucristo. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga gipasaylo usab namo ang mga nakasala kanamo. Ayaw itugot nga madaog kami sa mga pagsulay. Hinuon luwasa kami gikan kang Satanas. Tungod kay ikaw ang hari, ang makagagahom og dalaygon sa walay katapusan. Amen. Kung pasayloon ninyo ang mga tao nga nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga lagiton. Apan kung dili niyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga langitnon.
So usan ni sa gitulo nga pag-ampo ni Jesu-Kristo nga mangayo kita pasaylo sa atong kasalanan. Pero naay kondisyon nga pasaylo ako Ginoo sa akong mga sala, sama nga ako nagapasaylo sa nakasalanan ako. Now ang pangutana, di ba ta pasayloon ni Ginoong Kristo o sa Ginoo mismo kung naa kita'y paglumot sa tao sa panahon nga ato sa ato pag-ampo? Mao ni ang gingon sa bersikulo 14, 15 o 15. Kung pasayloon ninyo ang mga tao nga nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga langiton. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong mga amahan nga langiton. Kung di yun na ito ni ikumparar sa uwang mga bersikulo sa Biblia, ang atong interpretasyon ani, magingon ta nga, uy, di gyud ko dunggon sa Ginoo o luwason sa Ginoo kung di ko kibong pasaylo sa uban. Ang pangunahuna dinhi nga kining gitudlo nga pag-ampo samahan namo, pag-ampo kini sa anak sa Dios, amahan namo. Abi ninyo dili ni pwedeng iampo sa mga tao nga dili siya anak sa amahan. Mao bitaw ni gitudlo ni Kristo sa iyang mga disipulo kay makatawag sila sa Diyos nga amahan, nga akong amahan. Kung saan man pagtawag sa amahan kung dili sila anak, kaya wala sila mudawat ni Kristo. Wala sila mutuo ni Kristo. Kung nasubo nga daghan mga tao karumot ampo nini nga pag-ampo, pero dili man sila anak kay dili man sila ni dawat ni Hesus Kristo nga Ginoo manluluwas. So mahimo nang gyud ni nga tinud-anay nga atong pag-ampo nga sa bagay no di kini gitudlo ni Hesus Kristo aron sundo na tong mayampo na tong taga-adlaw, kundi sumbanan lang kini idea or manner ba in this manner sa ini nga paagi. Pero ang relasyon sa anak ug sa amahan na establisar na. Ang buting nun nga kung ikaw anak ka sa Dios, giunsa man ka nga nahimo kang anak sa Dios, kay gipasahilo ka. Napasahilo ka na. Di ba? Ang Kristohanon, pinasaylo. Gipasaylo na kita sa atong mga kasalanan. Sa dihang nagginulsol kita sa atong kasalanan o nangayog pasaylo sa Ginoo o gidawat nato si Kristo, pasaylo kita sa tanan natong sala. Sa una, karon ug sa maabot, wala mo na isala nga ibatukan nato kay di na kita kondinahon, di na kita hukman sa Ginoo, di ba? Roma 8:1. Wala na kondemnasyon o paghukom sa mga Kristohanon. Mauni nga murag balikwaot kaayo nga muampo kita nga pasalo ako sa akong mga sala. Unya nagtamod kita di sala sa atong igsoon. Buting nun nga pasaylua kami mo nang kini nga giampo gitudlo sa ni Ginoong Kristo nga pasaylua kami sa among mga sala. Sama nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Buting nun nga makatuon kita sa pagpasaylo sa atong igsoon tungod kay atong gihinumdom nga unsa kita ka makasalanan sa tubangan sa Dios. Tanawag ko sa Episo 4:32, ingon din na nga mag-tender-hearted kita, mahimo kitang tender sa ato kasing-kasing, magpasaylo sa uban tungod kay gipasaylo na kita sa Ginoo diha kang Kristo. So ang basihan nga kita makapasaylo tungod kay gipasaylo na kita. Kung atong hinumduman, atong pamanandungan, kung unsa kita pagpasaylo sa Ginoo, why sala sa atong igsoon nga di nato pwedeng di mapasaylo? Halimbawa si Pedro sa Mateo 18 nangutana siya ni Ginoong Kristo na, Ginoo, kung may makasala ka nako, kapila man nako siya pasayloon? 7. Abi ninyo ang pangunahuna sa mga Hudiyo, ordinaryo nga mga Hudiyo, nga gitudlo sa mga Parisiyo, sa mga religious leaders sa panahon nila ni Pedro, na kung may makasala, pwedeng pasayloon mo sa 3 lang ka beses, 3 times. Di magsobra. Si Pedro, nagmurag konsuelo siguro iya nga, Ginoo di lang katulo kundi 7 ba?
So yung gitubag ni Ginoong Kristo di sa Mateo 18:7 o diha sa sunod nga mga bersikulo. Ingon ni Ginoong Kristo nga si tinta kapilo og kapito. 70 times 7. So 490, 490. But ingnon ni Ginoong Kristo nga why limit ang atong pagpasaylo kaniya? Bisa kapila siya makasala ka nato. Kaya nga naman, wa man po'y limit ang pagpasaylo nato. So buting nun, nga ang bitterness, ang kaligut-got, dako yun ang sala sa tubang sa Ginoo kung maghandom kita o kaligut-got kay buting nun nga wa kita nagapahinumdum o wa kita na malandom kung giunsa kita pagpasaylo sa Ginoo. Kanina sa Mateo 18, na ipasumbingay din ang Ginoo ni Kristo nga may nakautang og dako kayo nga kantidad nga di siya makabayad niya. Gipasaylo siya sa iyang nautangan. Ipaguli niya sa iyang balay na nakautang siya niya gamay nga kantidad iyang gituok. Di ka na kung di ko nimo bayran. Murag balik wa out kay nganong nga gipasaylo siya sa dako nga nautang niya. Nga di siya makabayad. Unya ang nakautang niya nga gamay di niya mapasaylo, so gitaho na, gisulti na sa nakakita nga sulugoon nga ang imong gipasaylo mao ni ang gihimo sa nakautang niya. Mao na mo nagingon ni sa Ginoo nga wa kay puangon, wa kay kasing-kasing gipasaylo man gani kanako, wa nimo pasayloan ang gipasaylo man ta ka. So mao usab ang tao nga di ko pasayloon. Ingon niya, gapusa siya. Kaya ilog kamot, tambog sa ninaw sa klase sa impyerno. Kaya nga ba, buting nun, wa siguro gid siya naka-anggo kung unsa sige pasaylo sa iyang kadako nga sala. So, kitang mga Kristohanon, balikan yun nato ang pagpasaylo sa Ginoo kanato. Aron di kita magbatong kaligut-gut nga magtanom kita og dumot. Kay sa panahon nga makasala ang tao kanato, kinahanglan yun nato pasayloon dayon. Ang pagpasaylo na sa kasing-kasing. O diha sa Episo 4:26 o 27, dako ning tandaan na to ning bersikulo ning Episo 4:26 o 27 kay pahimagdo kini ni Pablo nga di kita magtamod o kaligut-gut. Basahon ako. Kung masuko kamo, pagbantay nga dili kamo makasala. Ug ayaw ninyo palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Ayaw ninyo 27 ni, ayaw ninyo hatagi o higayon si Satanas nga mutintal kaninyo sa pagpakasala. Abi ninyo, kung naay nakasala ka nato nya di nato ginapasaylo nya mulungtad og adlaw, mabulan, matuig, mahimo ng dumot o kaligut-gut. Versikulo 27, gihatagan nimong higayon si Satanas nga mutintal kanimo sa pagpakasala. Buting nun, ang kasing-kasing nga naa ang kaligut-gut na ang pagdumot, hinagiban or galamiton ni Satanas kana ng kasing-kasing nga ikaw mahitumpawak or makahimo ka og sala. Mao na hinungdan nga kung kita naatak sa kasuko, wala kita sa itong pangunahuna. Kung unsa na lang itong gihimo hangtod nga nakahimo kita butang or usa ka sala nga di unta angay natong mahimo na kung di pa ta nasuko. Diha na ta maginulso pag umpawan na nato no nang wala na yung nganong ako man itong gihimo. Ngano man ako man itong ako man itong anak, ako man itong asawa, ako man itong amigo. Wa na ko na nalimot na ko sa akong galingon tungod kay ang kasuko na ang nagdumala sa ako kasing-kasing. Nabitaw panultihon nga ang atong kasing-kasing gibutang dili ubos sa atong ulo aron dili mo patigbabaw sa atong pangunahuna. Lisod ning atong emosyon, atong pagbati kung di makontrol kay di nata kunahuna og maayo pero maunay mahimo sakyan na sa yawa ni Satanas. Mo nag-ingon din nga
Ayaw ninyo hatagi o higayon si Satanas nga mutintal kaninyo sa pagpakasala sa panahon na nakita'y pagdumot. Siya ang kawatan, si Satanas, siya ang kawatan nga giingon sa ni Kristo sa Juan 10:10 nga ang kawatan mao nga muanharon sa pagpangawat, pagpatay o pagpangguba. So kung naatay pagdumot sa to kasing-kasing, bandayan nato kay imong giablihan imong kinabuhi. Murag gitagaan imong puwerta nga makasulod ang yawa sa imong kinabuhi o gubaon nimo ang imong kinabuhi. So what yung ang pagpaubos, ang pagkalma sa itong pangununa, ang pagpasaylo, maurag yun na ang antidote ka ng maunay makapawala, wanay lain, nga di matagaan o tsansa nga ang yawa, mo'y mudumala sa itong kasing-kasing. Sinunduman nato, ang pagpasaylo, kinahanglan na ato ni nga lifestyle. Okay? Mo'y una na, lifestyle ang pagpasaylo. Subuting nun nga, sa panahon nga, makasala ang tao ka nato, pasayloon nyo nato dayon kay kining pagpasaylo, act of the will, dili ni sa pagbati. Ato yun ni himuon sa kinabubuton, dili ka maghuwat nga nindot atong gibati. Karon ko na lang sa pasayloon kung mawa na ni akong gibati nga lain pag yun akong gibati. Di mo na kinahanglan nga huwaton. Kaya kitang tao na matay tulo ka bahin no, sa atong pagkapersona, nakitay pangunahuna, nakitay kabubuton, nakitay pagbati. So, siyempre, kung naay makasala ka nato, masakitan kita. Pero kining atong gibati nga kasakit, di na ba na mawa dayon? Di mawa na dayon. Depende po nun sa tao na yung mga tao nga dali maumpawan sa ilang kasuko. Pero may mga tao nga dugay mapahong ang ilang kasuko. Pero ingon ni Kristo nga sa panahon nga makasala ang tao kanato, forgive right away. Pareha ni Kristo sa dito sa cross. Amahan ko, pasayloa sila kawa sila kasabot sa ilang gihimo. Wa sila nasayod sa ilang gihimo. Wa ba ito nasakitan si Ginoong Kristo? Nasakitan siya. Pero ang pagpasaylo, kabubuton yun. Act of the will ni, dili ni gibati. Kung ato ning himuon sa ato kabubuton, musunod ang pagbati. Unya kining pagpasaylo, dili po ni gitawag na makalimot kita. Kung naay nakasala ka nato, di kinahanglan nga na nalimtan ko na nga di na nimo mainunduman sa mong mainunduman nimo pero di naka nasakitan kay nga naman. Ang pagpasaylo, mahinunduman nimo ang gihimo sa tao nga sala ka nimo pero makapahiyom ka na ba? Kaya wa nang sakit, nawa nang emotional nga bahin nga nasuko ka. Mauna nga kung nay taong ingon nga ay na nagkuha na kay gipasaylo ko na dugay na tabo niya. Kung mahinunduman nga ni lain iyang lain pang iyang buot, buting nun di pa na total ang iyang pagpasaylo. Kaya nasakitan pa siya. Kung napasaylo na yun mo ang tao, may nunduman mo ang gibuhat niya, makapahiyom ka na, di na ka nasakitan. Kung may sakit, kay settled na. Ang pagpasaylo po, mauni nga, atong gidawat ang konsekwensya sa kasalanan sa uban. Ang pagpasaylo, buting nun nga, atong gidawat ang konsekwensya sa di kita ba manimalos kaya ato nang gidawat. Halimbawa, kung may nanghulam sa imo cellphone niya, gibuak niya, yung giguba, niya imo na siyang gipasaylo. Di na kami yun nga kung bayran niya, hinahinay, okay man. Kung di man, ako nang i-absorb, ako nang dawaton ng konsekwensya.
Si Ginoong Kristo naga pasaylo sa mga tao nga galansang kaniya, dili tungod kay aron sila mapalangit kay wa man sila maginulsol. Itong mga tao naglansang ni Kristo, wa man ito maginulsol. Pero ni Kristo, amahan ko, pasaylo sila kasabot sa ilang o nasayod silang gibuhat. Para sa kay Kristo, ang iyang pagsulti ni adto, nagpahayag siya nga wa ko'y pagdumot ani nga mga tao. Bisan padayon nila ang ilang di maayo nga gibuhat, wa ko magdumot kanila. Sa Roma 12, versikulo 19, nindot ang isulti ni Pablo dinhi, mga hinugugma, ayaw gayud kamo pagpanimalos, kundi tugyan ninyo kini sa Dios nga mao ang magsilot kanila. Kaya sa kasulatan nagaingon ang Dios, ako ang manimalos, ako ang magsilot. So ang atong sa kung nag-ingon si Kristo ang atong pananglitan, nag-isulti pa ni Pedro sa 1 Pedro 2:23, giinsulto siya apan wala siya mobalos og insulto, gisulutan siya apan wala gayud siya maghulga, nagsalig siya sa Dios nga mao ang nagahukom sa matarong. Gani misinggit siya dito sa cross nga pasayloa sila kay wa sila kasabot sa ilang gihimo. So once sa panahon nga makapasaylo kita o ato ng gilet go kana bang kung magpasaylo kita wala gilet go na nato murabag di na kita magdemand nga kinahanglan nga mo mahimuon ng makabalos kita sa panahon nga himuon nato na sa mitabo si Satanas mawayang gahom. Mawa ang iyang gahom sa pag-influensya kanato. Maulang na yung solusyon nga di kita ma-influensya ng Satanas. Di kita mahulhugan sa yawa. Di nato siya ma-underestimate sa panahon yun nga naatag sa kasuko. Hulhugan yun nila nga di makatarungan nga ihimo niya sa imo, di ka makabalos. Kaya kining pagpasaylo, mura ba ni surrender kasi mo rights. Dini sa kalibutan, di tama mutapak sa katungod sa uban. Okay? Nya, kung ato pong prinsipyo nga, di ko magpatapak kay kung tapakan na akong katungod, lagpak. Hapak ko na to dayon. Kung mauna itong prinsipyo, dili na mag-workout. Kay naagi mga tao nga mo tapak sa ato katungod. Si Kristo gitapakan niya katungod. Okay. So kung gitapakan ang ato katungod, makatuon gyud kita, magtuon kita sa grasya sa Ginoo nga pinaagi sa halimbawa ni Ginoong Kristo sa balaan nga espiritu nga nagagahom sa atong kinabuhi nga di kita madala sa kaligut-gut, critical sa atong espiritu, magpasaylo kita. Kaya kung magdumot kita sa akong pagtapos niya atong pagtuon ni nga udto, kaya magdumot kita, pariha ka na nga nag-inom kitag hilo, kanang nga hilo, atong gipanghinaot ang tao nga atong gikasilagan o nasukot ta, mao mahilo. Pero kita may miinom. Kinsa may mahilo karon, di kita. Mao na ang kaligut-gut, hilo. So, pero kung imo nang pasayloon ng tao, wa na ng hilo. Unay gahom ang hilo sa kinabuhi. Tawhay mong kinabuhi, di ba? Di ba ang tao nga masuko ka, na tao nga may kaligut-gut, may mong inom og kape sa kilid. Nya miagi ang tao nga nasuko ka o may pagdumot ka, nawa nang lami sa kape. Boyset nga adlaw agi-agi pa maning tao ni naboyset na nang kung adlaw. Pero katong tao nga miagi, wa man maboyset siguro. Nindot ang iyang sugong katog, nindot ang iyang paglakat. Wasi mo man kay bawo siya nga nasuko ka. Pero ikaw, grabe nang struggle nimo sa kinabuhi, kina kay kasuko. Pero kung agi na siya, bisag hinunduman nimo ay ning tao mo ning gihay mo sa ako, pero wa na to.
Ipsaylo ko na ni siya. Wala. Di na ka masulsulan sa yawa. Di na ka matintal sa yawa. So inatunta nga igsuon nga sa atong pagtanaw sa atong kinabuhi ning broken world kini atong kalibutan nga puno sa sala. Di ta mag-expect nga ang mga tao sa palibot nato perfect. Magkasala sila, kita man madali na as mga usahay. Ready kita mag-forgive. Di kita magbaton o kaligot-kot. Taasan nga may ato pabilo. Pasensya. Dili kita mahimo critical na spirito. Kaya kabalo kita nga, dili ang naka-define sa ato. Kung kinsa kita, dili ang gihimo sa tao o ang nahitabo ka nato ang naka-define o nakahatag og bulok o nakahatag og kolor o nakahatag og importansya sa ato kinabuhi unsay gihimo sa tao kanato. Ang nakahatag importansya kanato kung unsay gihimo sa Dios sa atong kinabuhi. Kung unsay gihimo sa tao kanato gi-allow na sa Ginoo, gitugot na sa Ginoo, may tabo ka na, pero ang atong response di kita mo react, response, no? Atong pagresponde sumala sa pagpasaylo sa Dios kanato. Diha lang gyud kita nga ang atong kinabuhi dili kita magbaton o pagdumot sa ato kasing-kasing. So kung natay pagdumot karon, natay mga kasuko karon, ato nang ihatag sa Ginoo. Ginoo pulihin o spirito o attitude nga tudo ko Ginoo magpasaylo kaning tao nga nakahimo kanako niini. O maibtan kag tunok, makaangkon kag kalinaw sa imong kasing-kasing. Natunta nga mao na imong mahimo sa imong kinabuhi karon kung naa ka sa kasuko. Kung wa pa ka nakadawat ni Jesucristo, di nimo ni mahimo. Kinahanglan dawaton nimo si Kristo aron naa ang balaan nga espiritu sa imong kinabuhi o makaangkon ikaw og tinuod nga kagawasan, tinuod nga kalinaw sa imong kinabuhi. Magampo kita. Ginoo, salamat gyud sa imong pulong ini nga udto. Panalangin kini sa among kinabuhi. Nautunta nga sa among pagtakop nini nga serious spiritual wholeness nga sa mga trauma, sa mga depression o unsa man Ginoo. Mubo ang mong pagtanaw sa among kinabuhi. Ginoo, unta may kadalagaan kami nini tanan. Kay ikaw Dios mao naghahatag kanamo sa tinuod nga kahulugan sa among kinabuhi. Nahimong mapuslanon o may importansya o nahimong special kami tungod sa imong gihimo kanamo Ginoo. Pinagi sa imong paghatag ni Kristo kami nakatagamtam og tinuod nga kagawasan, tinuod nga kalinaw nga dili mahatag ning kalibutan. Ug mao ni ang naka-define, mao ni nakahatag kanamo og pagbalhin, pagbag-o sa among pagtan-aw sa among ugalingon. Nga dili kami mga laot, dili kami mga nga wala kami mga nahot o wala kami mga importante, kundi special yung kami sa imong tubangan Ginoo. Salamat ning tanan ug amo kini giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.